Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, labi na nga nag-angat ang Pasko siguro ang kadaghanan murag inom kunog daghan kay selebrasyon man kay mga kapuso. Apan angayan kunong bantayan kining gitawag nga Holiday Heart Syndrome. Unsa man ni mga kapuso, punto medical ta karong buntaga magpakisayod ta kabahay niini. Atong mahinabi usa ka cardiologist dunay siya subspecialty sa vascular medicine si Dr. Brett Batoktoy. Good morning, Doc. Ay, good morning, Nico, ug sa tanan natong mga viewers. Okay. Daghan kay salamat, Doc, for joining us this morning. Unsa man ning Holiday Heart Syndrome, Doc? Kaning term nga Holiday Heart Syndrome, so ang first word niya holiday. So common siya nga mo-occur during holidays or occasions. Like karong Pasko, no? Kay during this time, Nico, nga gawas nga perti ta mo kaon og lami kaayo nga so fatty foods, kusog po kayo ta mo consume og alcoholic beverages. Dayon ang second word niya Nico is heart. So it affects the heart. So during drinking, ang tao tagamtam siya og palpitation or abnormal beating sa heart. So ang iyang another term is alcohol-induced arrhythmias. Mao na siya tungod sa alcohol. Unsa may manifestations nga mabantayan sa pasyente ani Doc kung nagkaingon ani siya? So, ang bation yun, of course, kung may irregular na ang beating sa heart during kanang drinking, ang pasyente magkakakuan siya nga kuba-kuba na iyang dughan. Okay? So, marag butok-butok, kusog na. Usahay, mura nagmoabot ang pitik niya, nga mura siyang matukan. Usahay, muhuot na iyang dughan, mag-chest pain or chest tightness. Naapoy uban nga maglisod na gyud og ginhawa niko. Then ang uban, kung severe palpitation, ang uban makuyapan na gyud. Okay? So, na palpitation, pero kani usahay pod na intermittent, meaning on and off. So, during drinking, naa siya, niya usahay mo pass pod sa drinking ana mo, di na siya mo inom, pwede po na siya nga mawala ra pug iyaha. So, unsa may possible complications, Doc, kung mapasagdan lang ni Doc? Pwede magmakakos og maluya ang muscle sa kasing-kasing. Okay? So, pwede siya nga maghingan lang heart failure. Okay? Then kada pud kay irregular iyang beating Sir Nico, irregular dili kayo maayo ang circulation, makakos pud na siya og stroke, no? Sa atong ubang mga pasyente. Nay uban Sir Nico nga mag cardiac arrest gyud tungod sa holiday heart. So those are possible consequences nga mo advise ta nga mas maayo gyud nga mag-adto gyud sila sa hospital para gyud examine ning mga sila. Sa uban pa gyud, Doc, doon na siguro existing heart condition ang iyang mas mag-amping pa gyud. Unsa may ma-advise nimo nila, Doc, karong Pasko? Lagi kaning existing heart condition, there is such thing gihiran na nato kanang naa na maghihalang alcoholic cardiomyopathy, kana ganing mga kusog kay mo inom og alcohol for a long time, nga naka-weak na gyud sa muscle sa heart. So these persons kinahanglan na gyud sila mo stop og alcohol drinking. Ug unsa ka ready ato mga hospitals, mga heart centers aning mga kaso, Doc? Kanino na to mga hospitals kay balo na ana gyud tay mga algorithm. So naa na tay mga guidelines nga gibutang sa emergency room nga unsay buhaton. So these are pathways nga buhaton kung naay moabot nga pasyente nga ingon ani. So usually ato gyud extract sa pasyente, may baon mo gyud nato labi na holiday heart. May baon gyud nato nga nakainom ni siya. Makaibalo gyud ta nga alcohol. So ang importante is the diagnosis nga naay nakainom ni siya alcohol, okay? Dahil how kanang nang ultrasound ng heart, today ko tanawon kung underlying cardiac problem or kung wala underlying cardiac problem, mura kampante nga holiday heart kagid ni siya. So once the alcohol wala na sa lawas, mubalik na sa normal ang beating sa heart. Doc, of course, mag-inom man, Doc, no, nya basig ka na igiyon ka, Doc, nga makuyapan or tungod sa mga epekto ani. So sumayo yun ay po'y kuyog yun, Doc, di mag-inusara bali. Tinuod ka kay ngano, pwede man day ang tawo nga bisag kanang wala siya kasulay og inom, then mo inom siya gamay, maka-develop din sa holiday heart, so mabag-uhan siya. Okay? So hinuon kita ang mga Pilipino, common mong kay nato nga kuyog yun sa mga barkada or nato sa to ang mga atong family during this time of the year, manay okasyon. So mao na og ilibina. Mao lang ang ako lang ikuan gyud nga
together with alcohol, mukaon gyud ka ng fatty and salty food. So mao ginay usa sa contributor increase the blood pressure, then mao na makakos og Holiday Heart Syndrome. To cap this off, mensahe nimo sa mga nagtanaw nato karong buntaga. Mao na mo to. So moderate alcohol drinking during this season. Then mao lagi hapon na ako'y ipaambit katong one of our advocacy sa among Philippine Heart Association, no? So the Philippine Heart Association group of cardiologists throughout the country, naami katong 52100. Okay? Kung kakuan kaadto siyang 52100, that is 5 servings of fruits and vegetables, okay, per day. 2 hours of screen time, okay? So wala siguro ilabot ato mga estudyante ani kay kuan man sila, Nag-online. online classes man. Okay? So 1 hour of moderate activity, so murag brisk walking, nya murag padington og gamay, okay? And 0 sugary beverages and 0 smoking, especially second-hand smoking. So that is 52100. Thank you so much. Good morning sab kanimo, Doc. Okay, thank you.